As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong iampo kanunay ni labi na dinhi sa atong misa ang pagsinabtanay sa katawhan nga ang tanan maningkamot sa paglimpyo sa mga kasing-kasing, dili lang paglimpyo sa atong mga balay o kaha sa atong lawas aron makabot ang tinuod nga kalinaw o kahusay. Nga ato sa mga benefactors o ato mga donors, labi na silang sigig palit ani ato mga slots, hatagan unta sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma, liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa Reyna sa Seba sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamelyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato ug pag-adto niya kang Solomon. Gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iyang huna-huna. O gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Og nakadayeg kaayo ang Reyna sa Seba sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon, ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahi sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon ug ang kahanas nila, ang mga tigtagay sa ilimnon ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang Reyna miingon sa hari, matuod gayud ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta, bahin kanimo og sa imong kaalam, apan wala ko tuhoy ang mga taho hangtod nga mianhi ako og nakita ko kini. Ang tinuod mao nga ang gisugilo nila kanako wala ragani sa katunga sa akong nakita. Ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati.
Bulahan ang imong mga asawa. Bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod, gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya ug katarungan. Unya gihatagan niya ang hari og duulan sa 5 katuniladang bulawan ug daghan kaayong mga pahumot ug mga alahas. Wala nagayoy sama ni adto kadaghan sa mga pahumot kay ni adtong gihatag sa rayna sa Seba ngadto kang hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Itugyan ngadto sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mubuhat siya. Pasubangon niya ang katarong alang kanimo ingon sa kahaya. Musiga ingon ug utong tutok ang imong katarungan. Ang baba sa matarong nagabuhat sa kinaadman. Ang baba sa matarong nagasulti sa kinaadman, ug ang iyang dila nagabungat sa husto. Ang balaod sa iyang Dios anaa sa iyang kasing-kasing, ug ang iyang mga lakang dili masayo. Ang baba sa matarong nagabuhat sa kinaadman. Ang kaluwasan sa matarong gikan sa Ginoo. Siya ang ilang dalangpanan sa panahon sa kalisod, ug ang Ginoo nagatabang kanila ug nagaluwas kaniya. Gilingkawas niya sa dautan ug giluwas sila, kay midangop man sila kaniya. Ang baba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Alleluia, alleluia, wikain mo kung nakikinig ako sa
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan ug pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod niining mga panultihuna. Sa inyong panabot sama ra kamo sa uban, mitubag si Hesus kanila. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa bakba sa tao dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Hesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Lingi ay mong tupad ing nakumusta man karon, hugaw o limpyo? Na ay si Kristo mihatag og sukdanan sa pagtan-aw, sa paghukom kung hugaw batang tinuod o limpyo. Ang mga Pariseo nagsigig tan-aw sa gawas sa tao ug anha sila mohukom kung hugaw ba og limpyo ang maong tao o maong butang. Pero si Kristo adto mo tan-aw sa sulod sa tao o sa butang. Pareha ng tasa ba? Tasa. Moinom ka, limpyo kay siya gawas, pero inig-ana nimo ang imong imnon na ay naglutaw-lutaw nga langaw. Zaman, nagkupo-kupo pag yun, mudayon ka og inom. Pareha ning chalice kaning pare, maubtan ng tabunan ginang chalice na ginay tabon na kanang gitawag og pal, kay anytime sawom na dihang langaw. O niya, di man na mabantayan, inig ana na mo usahay, nanang langaw, naningkamot o kanang naningkamot o kanang ikyas ba? Ako ana usahay maatla na iyarok na kong litso. Kahugaw, di ba? So dili makatabang ang kalimpyo sa gawas basta ang sulod nasudlan og hugaw. Mao na ang kasing-kasing sa tao maoy concern ni Kristo. Dili ang musulod kung dili ang mugawas gikan sa bakba sa tao. Mao na matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang bakba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Kanus ang mailhan ang tao nga hugaw og limpyo, ang gibungat sa iyang bakba ug ang gibuhat sa iyang lawas. Naiuban limpyo kaayo, pero ang gibuhat nahimong
prostitute. Gibaligya ang iyang lawas nga limpyo aron makakwarta. Daghan aron na ay gitawag og low grade nga prostitute, na asay high grade nga prostitute. Na ilingay mong tupad ing nadi ka prostitute. Oh. Unsa man ang prostitute, gigamit ang lawas aron mangwarta. Ang uban ana kana mga low grade prostitute, kana bang sexually magpagamit sila bisan kinsa. Kanang mamaligya gyud bas lawas na ay mga kuan sila, mga bugaw ana. Ang high grade prostitute kanang mo-maintain og usa ka kabit nga dato. Nya himuan din siyag balay, palitan siyag mga tanan yang gusto, alahas, mga sakyanan, tagaan siyag dagko na kaing bank accounts. Ana, mo na gitawag og high grade prostitute. Di na magtakli-takli dayon. Nya kung mapurdoy na ning iyang gikabit, di na makahatag, wa na ka reject na ka, ngita na sa kogmintinonon nga kabit. Nya ilagin ng panindoton ilang lawas, guwapa kay na sila, nindot kay na sila, or guwapo kay na sila, haron daghan yung madani. Ana. Nga napagi third, professional prostitute. Unsa man na? Kana bang mga professional, daghag mga kursong nahuman, pero ilang gigamit ang ilang kurso ug ang ilang mga degrees sa pagpangwarta. Ana. Pareha ning nagwali, daghan man nig kurso. Kining akong pagdupa-dupa o kining atong kolekta kun para ni pangwarta, prostitute ko ana. Na maligya sa akong lawas o sa akong abilidad aron lang ko makakwarta. Og maunay makahugaw nato kung magsintro na tas kwarta. Ang atong kasing-kasing nahigugma nas kwarta, wala na mahigugma sa atong isig katao. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, kinsay imong gihigugma, ako o ang imong kwarta? Sige, ingna. Sige. Nya mo ingon gani siya nga, simpre ang akong kwarta, professional prostitute ka. Ngayon ba manguhag daghang kay mga degrees, nya manindot kay mga eskwelahan, kanang yung mga mahalon, mga Harvard, mga unsa pa na diya. Aron lang yun dako sila og selling value or price nila. Inigtrabaho na nila. Harvard gikan, masters of this, doctor of this, unya gikag Harvard, maura ni imong sweldo. Ilang gibaligya ang ilang lawas. Muna si King Solomon, wa na maligya. Unsa may iyang gibungat kanunay, ang kaalam sa Dios. Na-attracted niya ang tanang mga banggiitang mga tao, apil na ning Queen of Sheba, iyang gisuwayan si Solomon paghatag og daghan kayong mga problema nga iyang pangayuan og opinion, nasulbad gyud tanan ni King Solomon. Nya unsa may nahitabo sa dihang gasigi siya og pakita sa iyang wisdom gikas Ginoo, iyang gitransmit ngadto sa mga tao, midaghan ang iyang bahandi. Sa kalipay god sa Queen of Sheba, iyang gihatagan si Solomon og bulawan nga pilato ka tunilada nga wa pagyoy wapay nakahatag aning bahandia ngadto ni Solomon, ingon ani kadaghan. Tungod tos iyang kalipay, mabitan na kanang mo advice din ko aning mga nagtrabaho ba. Ako niagi masag ko pagkatrabahante sa una, empleyado man pud ko diha sa bangko, mga almost 8 years nya diha ko sa Land Bank, nya diri sa Fairmart sa una, Cebu, mga 4 months ako, 3 months kapin. Na hinumduman gid nako nga dili gyud ko particular sa sweldo. Ang particular nako
ang akong pagtrabaho. Muna usay makasabaan ko, okay ra. Wa ko'y kwarta, maglakaw na lang ko usahay. Wa na ko'y ikapalit tambal sa akong mga masakiton, paralyze akong papa, paralyze akong maguwang, okay ra. Pa-overtime mon kog maayo, way bayad, okay ra. Ana. Iligya imong tupad. Ang naunsay imong mas importante, trabaho o sweldo? Wala. Congratulations sa mga kusog kay mo trabaho pero dili maghunahunag sweldo. Malipayon kay mo. O kamo mo'y mahimong mga source of inspirations sa mga tao. Pero kanang mga taong particular kay sweldo, hasta overtime, daginoton yung kwinta, hasta katapusan 30 minutos, kwintahon yun. Nya masuko yung dili ihatag, buangon ka. Oh. Tutok-tutok pa mo niya. Mao na siya. Mao bitaw din sa pag-abot na nako nga napari nako, nakalitan ko. Ngano man, purting daghanang sweldo nya minus kay trabaho. Siyang ganing barog-barog lang ta, dupa-dupa gamay, human kolekta dayon. Nakalitan ko ba? Pertig yung daghanang sweldo. Naku, uy, kadaghan ani, sobra man ni kaayo. Ako dayong gipangutanang Ginoo. Lord, unsaon man ipanghatag na sawa makadupa-dupa. Saway mga sweldo. Hantod karon sige kog hatag. Di ba? Yan sabay akong gibati, wa gyud stress. Ngano man, wa man ko'y kwartang gibantayan, ako man ang gipanghatag, ato man ang gipanghimog project. Wa gyud ko'y gibantayan. Why stress? Ikaw niya pa og basakit ka, samot na gyung why stress. Ngano man, wa may kabayad sa ospital, di man ko maghunahuna ana. Ngano man, ay sos ngano man daig mamatay gud ta magtikungkong diya sa kwarto gud. Di ba? Ug mauna siya ang wisdom of God. Unsa may wisdom of God na ang paghatag sa tanan dinhis kalibutan mao'y sikreto sa kinabuhing way katapusan. Usbon ako ha, ang paghatag sa tanan nga naa nimo dinhis kalibutan mao'y sikreto sa kinabuhing way katapusan. Munang ningon si Kristo, kung gusto kang malangit, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang kinabuhing way katapusan. Wisdom na, kaalam na siya. Salamat sa nanghatag sa ilang bahandi ug namalit na tog slot, no? Ang atong Healing Joy of Santo Niño, HGSN, gilahos man ni natog baligya na natay halin nga 22,335, 2,665 na lang ka slots ang nahibilin. Oh, pagpaka na to. Tiwason taginig palit. Gahapon na initunol diri nato og usa ka envelope. Baga-baga man, gisikreto yung tunol sa kong kamotin siya para imo na pader. Nako, saan man nako, ingon siya nga, ay, para imo na. Nako, ay, ko alang ko next lot, ayaw, para imo na. Ubay-ubay man, nako, ihatag ko na ito. Paglakaw na niya, nako, ihatag ko lang na ito sa slot. Oh, di ba? 50,000 man tingali ito. Oh, di, ato pa na ubay-ubay gyud nya ang ato sang 50 slot challenge niabot na 191 ka 50 slot challenge 5,000 pud ni siya o ato sang pakpakan ang nagpa-challenge nya ang ato sang SBF dag ni uminto na sad niabot na gyud og 10,058 slots ang atong halin. Pakpak na sad. Napay 49,942. Nganong sige magitag baligyag slot din nag-agap batag kwarta? Wala.
ang atong gidamgo nga kining atong pagpraktis niining kamatuoran sa kinabuhi nga mag-inambitay kita mubunga unta og kanindot sa atong katilingban. Ang Queen of Sheba pag-adto niyan sa gingharian ni King Solomon, nakaingon siya, pagkanindot sa palasyo nga imong gihimo, pagkanindot sa mga butang nga imong gigamit, ang sistema sa imong pagpaalagad, ang imong mga opisyal, ang mga gisulob sa imong mga staff, pagkanindot. Dinhi sa atong parokya og naay mo anhi dinhi, di man giniingong nindot kayo, pero magsige sa sila ingon ay sila kanindot sa di ba no? Nindot kay imong simbahan, gamay algo na itong simbahan, mura rin kapilya, pero nindot sa kalimpyo, ana mga lingkuranan, kalimpyo, kanindot tanawon, ngadtos gawas, nganhi sulod, hasta ngadtos opisina, ana makaingon ka nga gitinuod gyud, ana no? Hastang atong pagkaon, bisag buwad, mulami og utan, mulami gyud kay nagsaw gitag kaon kitang tanan. Mangaon gumi na ka na pamahaw 20 gumikapin magdungan og kaon. Kada ginakaon, lami ba yan na ikaon ka nang naa kay kadungan, di ba? Pero ikaw na lang ganing usa gaapong sa imong lamisa nya napagidaghan kay kang mga problema bisag unsa kalami gibutang diha luod. Kanang asawa ikaw na lang usa maglingkod nya naghuna-huna ka ang imong bana tuas kabit, nya imong mga anak tu aras computer, tu aras TV, way lami ikaon. Pero magdungan mo diha, wa mo kapalit og cellphone, wa mo kapalit og laptop, porti pag yung buslutunas inyong balay, pero gadungan mo kaon inyo ng putol-putulo ng naang tinapanan or kanang naang lawlaw nga kana ganing tinabal, imo ng putol-putulon, bahin-bahinon, ano suwa anang utan og mais, nga naamong tanan nangasabong diring ubang mga mumho sa imong anak ngari dapay gaagas ang sipon ngari padong kaon ngadto pagkanindot. Nindot talaga na mga waypurol na ngaon na nagalibot mo diha, nindot kayong kaon ay mag-inilugay man to nang os buwad sos kusi-kusi ana hasta kung katapusang mata supsupon pagod na. Pero daghan kay gipanglabay mga adobo, mga hamonada na nga panos na lang wa ginihilabot kay luod ikaon niining lamisa nga lonely kayo. Kay wa maghigugmaay, kay ang mga naong o ang mga lawas ray nindot, pero ang kasing-kasing dunot. Gikatapos ang lingi imong tupad ing na nindoto na nato atong kasing-kasing ha. Nindoto na nato. Di ba? Maglinimpyuhay na ta. O unsa may makalimpyo ani, ang gugma ragyod nga Dios non. Kana bang way pili nga paghigugma? Kana bang paghigugma nga anda mo antos? Kana bang paghigugma nga nakasintro sa tao, wa makasintro sa kwarta o butang? Kana bang paghigugma nga nakasintro sa kaluwasan sa kalag, dili lang sa katagbawan sa lawas? Mao nay gugmang Dios non. O kung ato ng praktison, nindot kayo ang kinabuhi. Manindog na takatong nahigugma. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, alang sa mga Kristohanon, way laing labaw nga balaod gawas sa paghigugma. Busa sa mahigugmaong kasing-kasing moingon kita, amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang simbahan sa kanunay mabag-o ug maputli pinaagi sa mga pulong sa ebanghelyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga pinaagi sa atong mga buhat sa gugma, madala nato ang paglaom ngadto kanila nga nawad-an niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang atong mga kasing-kasing mapuno sa matinud-anong tinguha sa pagkinabuhi alang sa usag-usa, sa ingon magsimba kita sa Dios diha sa espiritu ug sa kamatuoran,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon hupayon sa amahan sa tanang gugma ug kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang namatay natong mga kaigsuunan, mutipon na sa tinuod nga pagsimba didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Langit nung amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa putli ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, abang kinasing-kasing. Kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, abang kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian.
matuman ang imong pagbuo. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Aron nga nagapasaylo kami sa mga nakasalang namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Nanasab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan.
dawat gini sa akong handumanan. Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa kalimpyo nga Diyos nun, divine purity. Mahitabo ra ni kung ang atong kasing-kasing kanunay yung nahigugma sa Ginoo, nahigugma sa atong isig katao. Salamat sa nahigugma nato o nagpadayon sa pagpamalit og slots, no? Pero napatay mga kulang ang atong HGSN, napay available nga 2,665 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya naapagid ni siya 50 slot challenge nga tag 5,000 pesos per challenge. Nya ang ato sang SBF DAG naapay 49,942 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. So atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Karon adlaw Miyerkules doon na sa tay 2,000 na no? 2,000 Hail Mary na baron? Niya nga itong mga banggiitang 2,000 Hail Mary, no? May tagdugay pa ni sila mga matay kay haron daghan pa ni sila maampo. Niya karon sang Biyernes, bisag ikaduha na rong Biyernes, doon na tay Alliance of Two Hearts Vigil kay wa ta makahimo niini ni adtong niaging Biyernes. Karon nato himoon Alliance of Two Hearts nga Vigil karong Biyernes. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanin. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaho.